Hello. Okay. Hello guys, welcome to my guys. Hello guys, welcome to my vlog. Usa gani lugar diri gay? Unsa na lugar diri? Gulyas gapon. Gulyas. Gulyas may tawag mo diri. Sige lang. Gulyas day ni. Kay kato di ako nakahibalo nga pangilitan health kay katong naay. Ni comment sa kuan bagi post ingon siya nga pangalit ba? Pangalitan health ko no? Pangalaan tawag ito? Pangilatan health ko no? May yung gingon. Asa din napit pangilatan? Dalagit? Dalagit? Dalagit mo siguro. Ngalagit ako asa? Mong isa ka uban to ara dito ari tago. To. Tayo kayo siya. Tura yung motor. Sa padool. Galaglaag ni. This a view. Yung tidaghan mo. Kauban. Dari ba? Kauban na itong usa. Magpalahi man to siya. Sige. Pero de. Maula ba eh. Ora man nag... Di man ko na magbawag dagway. Dari ba picture? Dari oh. Hashtag health. Pero ako lang kanang to kani murag against the light. So wow. Pina-photographer ba? Pina-photographer. Oh kana picture ko wala adto layo. May nan Dili lang kanang dili na klaro. Dili. Ay tabo na imong na. Pila mo tagdan meron man ka ha. Ay grabe ako na. Ito mang foto. Tabo na nang nawe. May picturean be. Idla siya sa kamera we. Diyan man pala na pretty mo nahan. Kinsa? Sana ka pretty ka tong Hilda nga pretty ba nindag buhat sa mga nila. Okay la anak eh. Nindag buhat nga palitanan mo suktes sa usahay. Abe dito sa Ricardo sa una ba? Tindahan mo. Ay asa dapit ato ilang tindahan? Tong buwaran. Bantay ka tong may buwaran dito. Oo, katok palitan. Oo. Daliro na ganon niya. Diri sa kuan, nasa diri sa Di na pwede rin agad Toledo. Layo na sa. Layo man kay kung Toledo ka pil mga hanapod ka, Toledo ka mga hanay balik ka Robinson. nasa diri sa kuan ma'am gindaruhan. Ano na pindaron ba ni? Ya. Tira unahan. Kaya sa daha. Tanan lang ta sa dapita kay upo ko kutuod. Daruhan na kana ba? Kay dihat bang? O kana no. Naga man na. Ha? Di kinaruhan na. Gindaruhan na ng lupa tots. Gindaruhan din na diha. Gindaruhan din na daw. Asa na sa pa na diha. Sa may mo din mo pan. Dagan sa may dagan diha. Positive mo to. Hindi pa na ano. Ang kuanos na sa liguanan ng kuanos. Mga kita ba magindot na. Unsa na mo hangin buhat ay video na no. Okay, nindot magkuha gud. Hindi na. Bata sa ba? Tapan. X-ray tapan. Kuan mo road trip. Pay mo road trip tag kanang kuan. Road trip to na Sinsin. Ay, smo asa kan. Hindi ka na na ay magpupot sa tagpuan ay. Lagi. Seksi muha lang. Video sa mga motor. Yun ay magpupot ba? Yeah. Ako tong manghod. Bye. Kusog itong video bisag magdagan cellphone ra. Kaman ron. Layo man. Nagtrabaho man sa nasa sa kuan tisa to sa asa na lugar. Naa sa kuan?
Adto mi lusot sa kuan. Tagi lusot. Diretso ngadto sa simbahan no, simbahan tam lusot. Simbahan. Diha palusot simbahan tuyok. Simbahan Minglanil kaya. Yan. Sorry layo sa motor sa. Oo eh. Wala register din mo ha? Patis bayad di patuloy. Iparehistro ng motos. Mahalang niya ang LTO. Gameran beran. Oh. O di wakabot 2,000. Katuig mo. 5. Ha? 5. 2,500? Dili ay binyahan nimo dili ay. Si Mike gani nga kuan ra gani nga bayad siyam ka tuig expiring yung parehistro. 2002 ra ko to? Na sige pa-fix. Pa-fix. Dagko ibayad. Pa-fix na mo mama. Hey, what's that? Hey, what's up? Hello vlogs. Welcome to my guys. Ipanggutom. Juice. Nagtagay sila rahan, nanginom sa juice, makoy labot. Beer. Beer is Nanginom sa juice. Ako nikaon ra ko ani sila ray naginom og juice. Sa din ako sa ka-juice din na sundo. Pagani ka na itindahan diri gamay oh. Loro. Guys, nangyari yan eh. Lit kay ang balay ni Dakit kay ng balay. Nas ubos. Nasa ubos lang balay. Nasa ubos lang ang balay. Ubos na pangpang. Pangpang. Nindot kayo diri guys, kay bugnaw kay hangin. Kani siya nga karsada ha. Lapos ni nga to sa Gaisano, minglan liatong atbang bitaw sa Gaisano nga eskina. Kani siya. Tanang tanga sa as in atbang sa Gaisano nga eskina, mao ni siya lapos dito. Ni siya. Dat kayo ari ka diri laglaag kay bugnaw kaayo ang hangin. Grabe yung mga tawa na manglaag. Magdadalag beer. Galing niya mo ang mga lindot kay motor. Bakit yawi mo be? Asa man ka? Oh. Kit kayo eh. Nut kinani kinani o kinani ba magpuyo ba? Marga na kuan ka siya peaceful. Kit kayo. Gana ko magpuyo inani. Nani. Bahala gamay basta ka nang malipayon. Oo. Hindi tinali ba kay hangin bitaw no? Nga kuan layo sa mga kagubot. Nana oh. Layo sa chismis. Layo sa tulpo. Ano yun? Nindot kayo siya. Puy, bugnaw. Ako, masagot na dyan ko. Nani akong balay. Yeah, bukid. Ano ganahan na dyan kay kunani. Yan, stop over. Stop me Derek High, nag-snack. Mani tag iya sa balay. Siya. Mga kabady. Busy po siya sa iyahang video. Video or sabong. Sabong online.
Na po di sabong online di ay. Ay, pas la basic is lang email oh. Dengan din naadik sa email no. Ako dito ko kay balo ng email ay. Kasi mo sa kong 2 email dito ko kay balo. Ano siya? Na. Mao ni ang kinabuhi diri. Unsa galing nga lugar diri? Ah, Kadulawan. Ang kato gani dito, sa to dito Kadulawan sa to. Ang kato nang naghang mag-standby dito na idag. Ah, Kadulawan gapon. Ah. Ang katong daghang mag-stop over kato bitong overview. Tunghaan ba to siya dito? Ah. Kadulawan dana. Okay. Guptop ya to. Ha? Guptop. Taguptop kuya wa. Asa dapat ang Pangilitan Hills? De. Ampot asa dapat ang Pangilitan Hills kay bala man Pangalitan? Guptop to dato dito. Asa dapat ang Asa dai? Taguptop. Kani mo itagugtog diri. Dire. Asa tagubtog na po ni dire no padong dito. Sa kay manaog ko kay mangihi ko. Nangi. Esa. Alam balay. Makiihi ko dire. Aray, yato ka kadangog. Yan. Wala man video eh. Gano man ikay ka video ato, Chris. Asa man na diha? Oh, dire lang. Pinakahin ang ko sa wakas. Ulit kayo dire ay. May kapayas. Nagmais. Sapa na da ubos dili ra. Oh, sapa. Ah, sapa din dana. Nadana sapa. Untod. Ay dere. Manila malay. Nami da sa babaw. Ga kuan. Stop. Kisok over das babaw. Then dere nakiihi ko. Og na slide pagid ka dre. There. Ha? Ikaw na ito nag-video. Di, kaya nga ako naapakan ba? Kaning kuan. Nahugno. Lapok ba? Bag-uman din gipanpanan. Gani wala ka daw na dulog dito. Ha? Di, ito ba? Bagong gipanpanan na kuan. Sige na pagbuhan na. Dili makita. Ama dong nga. Nagabian gyud. Salamat. Nagabian.